Kamong tanan, mainitong giabi-abi sa atong weekend gatigom ni ining simanaha. Sa pagsugod, haom lamang nga buksan nato ang programa pinagig usa ka awit sa pagdaig kang Jehova. Kung itugod sa inyong kahimtang, pwede tang manindog og atong awiton ang awit numero 139 nga naguluhang Handurawa ang bag-ong kalibutan. Gibase ni sa pinadayag 21, 1 ngadto sa 5. Sundan lang nato ang lyrics sa atong mga screen. Sa makausapa, welcome mong tanan. Alang sa unang bahin sa atong tigom karon, ang pakigpulong publiko. Hisgutan ni Brother Antonio Bayron, gikan sa Quezon Avenue Cebuano Congregation, ang tema nga Bag-ong kalibutan sa Dios, kinsay takos nga makasulod. Usbon ko, bag-ong kalibutan sa Dios, kinsay takos nga makasulod. Palihog Brother Byron, andam naming maminaw nimo. Handurawa mga igsuon nga doon na mo'y nindot kaayo nga balay, maayong pagkaatiman nga dapit. Unya doon na mo'y maayong trabaho, o nakabaton sab mo og kahimsog sa panglawas. Unsa kay inyong bation?
Sigurado nga bation ninyo ang kalipay o kasiguruhan. Apan ikasubo, dili ingon niya na ang kahimtang sa ubang lugar, sa ubang dapit, o bisan sa ubang dapit sa kalibutan. Ang kalibutan karon, ang mga tao, nakasinati sila o grabing kalisod. Kalisod tungod sa kanihit sa pagkaon. Bueno, nganong dunay kalisod sa pagkaon tungod sa gubat o korupsyon, pagkahugno sa ekonomiya, dili maayong pamaagi sa pagpanguma, o kakulang og plano kung may kausaban ba sa klima o sa klima. Sumala sa usa ka report niadtong 2018, sumala sa usa ka survey, sa tibuok kalibutan, 821 ka milyong tao ang walay igong pagkaon. 124 ka milyon niana ang wala gyoy makaon. Dayon, sumala sa mong survey, sa 2011, kini ang hinungdan sa mga 45% sa mga bata nga namatay sa tibuok kalibutan. So nakita nato no ang kahimtang o grabing kalisod tungod sa kanihit sa pagkaon. Unya gibati sa mga tao karon ang kahadlok. Nganong nahadlok? Kahadlok nga basin wala nay makatiman sa ilaha kung matigulang na sila. Kahadlok tungod sa walay pagkaayo nga sakit. Kunya sumala sa survey sa World Health Organization, daghang grabing epidemya ang nahitabo sukad sa 2001. Mibalik ang sakit kaniadto sama sa cholera, plague of yellow fever. Nanungha pod ang bag-ong masakit sama sa SARS, pandemic influenza, MERS, Ebola ug Zika virus. Unya karon, dunay bag-ong sakit nga wala pa gyud tambal kining COVID-19. So naa ang kahadlok sa tao. Napahinungdan lain. Kahadlok tungod sa walay kasiguruhan sa kinabuhi, kalit nga kamatayon tungod sa aksidente o kadalagman nga nagpahipi lang sa tanang suok. So kini ang kahimtang sa kalibutan karon nga nagpakita nga kinahanglan kay nato ang bag-ong kalibutan. Karon daghang mga tawo maigsuon ug mahigala nga nagsabot-sabot aron nga sulbaron kining nakapabalaka sa kinabuhi nga makahimtang. Pero wala nila masulbad ang problema sa tibuok kalibutan. Busa makapungutana ta karon. Makadahom ba kita nga ang dili hingpit nga mga tao makapatungha og bag-ong kalibutan? Bueno, unsa gipakita sa kasaysayan maigsuon ug mahigala? Bueno, gisulayan sa daghang tao o gobyerno ang lain-laing matang sa pagmando aron nga tingali ikapatungha ang nindot nga kalibutan o kahimtang. Dunay pagmando nga gitawag og monarkiya, komunista o daghan pang uban. Unya gani sa atong nasod na gitawag og demokrasya nga nagpakita nga nagsaad nga ang tanang tao no makahukom sila kung unsay kaayuhan sa tanan. Pero ang kamatuoran mao nga ang tanang tao o lungsurano nakulangan sa kahibalo ug putling motibo nga makatabang unta nga mahimong maayo ang desisyon. So limitado gihapon mahisuon. So bisan pa nining maong sitwasyon no, dili kayang sulbaron sa pagmando sa tao o walay katakos sila sa pagsulbad sa dagkong problema sa kalibutan ug sa pagtagbaw sa dinaliang mga panginahanglan sa katawhan. Unsa kay rason nga giingon sa Biblia nganong dili gyud kaya sa tawo maigsuon nga sulbaron ang dagkong mga problema sa tibuok kalibutan. Mabasa na nato diri sa Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 9. Palihog sa inyong Biblia, basahon nato ang Ecclesiastes kapitulo 8 bersikulo 9. Samtang basahon nato ni nata ipakita nga picture taod-taod. Sa bersikulo 8 kapitulo 8 bersikulo 9 mao ni ang giingon. Kining tanan nakita nako og kinasingkasing nakong gipamalandong ang tanang ginabuhat ilalom sa adlaw. Sulod sa panahon nga ang tao nagmando sa tao alang sa iyang ikadaot. So nakita na to sa picture nga ingon niya na gyud ang kahimtang sa kalibutan bisag asa. Kalisod, kubat, no, krimen. So makahadlok gyud no. Bisag usa og paningkamot sa tao, di gyud na masulbad sa ilang kagulingong katakos. So kung mao kinsa di ay ang makahatag og
kasiguruhan sa ato kinsay makahatag o kanang bag-ong kalibutan. Bueno, si Jehova nagsaad og usa ka bag-ong kalibutan. Siya mismo. Asa nato na mabasa sa Biblia? Sa 2 Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13. Palihog sa inyong Biblia. Sa ikaduhang Pedro, Kapitulo 3, versikulo 13. Ingon dinhi. Sa versikulo 13, apan, dunay bag-ong mga langit o bag-ong yuta, nga atong gipaabot sumala sa iyang saad, og mulungtad niini ang pagkamatarong. Okay, so nakita ninyo, si kinsa gani ang nagsaad ani mga igsoon ug mga higala? Si Jehova. Unsa iyang gisaad? Bag-ong langit ug bag-ong yuta, nga mulungtad ang pagkamatarong. Sulahi kung si Jehova ang musaad, kay nganuman, matuman na siya. Sumala sa Biblia, ang kahulugan sa iyang ngalan, ako mamahimong bisan unsa nga gusto nako. So kung si Jehova ang musaad ug sa kabag-ong kalibutan, makasalig ta. Gigarantiyahan ta sa iyang ngalan. So alang sa mga interesado, mga baguhan, kining bag-ong langit o bag-ong yuta, ano yung pasabot nga muhimog yun si Jehova o bag-ong kalibutan nga itong gitumban karon dili. Nagpasabot ka na nga dunay bag-ong gobyerno nga magmando sa usa ka bag-ong katilingban sa katawhan. Mao nay itagana ni Jehova. So doon na ba tayo basihan sa Biblia? Kung kabisado ninyo ang Mateo 6 versikulo 10 nga nag-ingon sa teksto nga nagahangyo ta, no? Nagaampo ta sa atong amahan sa langit si Jehova nga paanhia ang imong gingharian, matuman ang imong kabubuton, maingon sa langit, mao man usab sa yuta. Unsa toy kabubuton ni Jehova? Nga himuong usa ka paraiso ang yuta. Usa ka nindot kaayong puy-an. Mo na atong gipangandi, mo na itagana ni Jehova. Mo na nga sa Biblia sa Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 15, moabot gyud ang panahon mga igsoon mga higala ang kahimtang nga usa na gayud ang magmando sa tibuok kalibutan kanang pagmando sa gingharian. Pinadayag Kapitulo 11 versikulo 15. Itong basahon. Nagkanayon ang Biblia. Ang ikapitong anghel mahiyop sa iyang trumpeta og dihay kusog nga mga tingog sa langit nga mingon, ang gingharian sa kalibutan nahimo nang gingharian sa atong Ginoo ug sa iyang Kristo ug siya magmando iyong hari hangtod sa kahangturan. So unsay giingon sa Biblia nga sumaabot panahon ang gingharian sa kalibutan nahimo nang gingharian sa Dios. Usa na ag magmando sa kalibutan sa umaabot nga panahon kanang pagmando sa Dios na pinagi sa iyang gingharian. So karon gitagana ni Jehova ang mga butang o mga record nga aron nga makasalig ta sa iyang gingharian. Iyan ang gipasundayag ang iyang talagsaong mga hiyas sa pagpakiglabot sa katawhan. Unya gibuhat ni Jehova ang tao, no nakita nato gibuhat niya ang tao aron nga mabuhi sa yuta sa walay katapusan. Gitagana niya ang Biblia aron nga tudluan ang tao sa maayong buhat aron nga makabatog kalipay. Ang pakiglabot ni Jehova nakita nato nga maayo, no? Nagpakita kini nga makasalig ta sa iyang saad. Unya nailhan na nato kung kinsa ang hari, no? Di ba kung dunay usa ka pagmando, gusto nato nga mailhan kung kinsa ang hari, di ba? Bisan sa asa nga lugar kung dunay bag-ong itudlo nga hari o pangulo, nangandoy sila kung kinsa. So maingon usab sa kahimtang sa bag-ong gingharian sa Dios, nailhan nato kung kinsa ang hari. Pinaagi sa matagna sa Biblia si Hesukristo, no? Siya ang talagsaong hari nga gitudlo ni Jehova. Unya, nganong nindot kaayo o maayo kayong hari si Jesus? Siyempre, usa siya ka anak sa Dios, nakapaton siya hiyas sama kang Jehova. Nya unsa pay nakapahimo nga kang Hesus ingong usa ka talagsaong hari? Dili siya mamatay. Subot pasabot nga kun moghimo siya maayo, palitan sa dinhi siya sa yuta, naghimo siya milagro, nagpakaon sa mga gigutom. Kana ang iyang himuon sa bag-ong kalibutan, no? Walay katapusan ang mga kaayuhan
sa bag-ong kalibutan pinaagi kang Hesus. Unya, nakita nato nga si Hesus usab dako siyang papel sa pagpatungha sa mas maayong kalibutan. Kung nadumduman ninyo mga igsoon o mahigala, no, sa dihang nagsugod ang problema gyud sa kalibutan sa panahon sa Hardin sa Eden, dito nagsugod ang kalisod. Pero unsay gihimo ni Jehova? No, gipadala ang iyang anak, misugot sa sugo ni Jehova, nga muanis kalibutan aron nga luwason kita. Tungod na sa gugma ni Jehova aron nga makabaton kitag kinabuhing walay katapusan. Mga sukad niadtong 1914, si Kristo nagmando na iyong hari sa langit nung gingharian. So unsay himuon niya ng gingharian, mga igsoon ug mahigala? Palihog sa inyong Biblia sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. Nindot kayo ng gisgutan ning tekstuha kay nagpakita kini unsa unya ang himuon sa gingharian sa Dios kining iyang pagmando. Sa Daniel kapitulo 2 bersikulo 44. Kini nag-ingon, sa mga adlaw niya ng mga haria, ang Diyos sa langit magtukod og gingharian nga dili gayud malaglag. O kini nga gingharian dili ipasa ngadto sa laing katawhan. Dugmukon og tapuso niini kining tanang gingharian og kiniray mo barog hangtod sa hangtod. Pagkanindot nga saad sa Dios nga himuon sa iyang gingharian. Wadon ang tanang kurap o nga pagmando o mupuli na ang gingharian ni Kristo. Nindot ka na nga paalabuton. Wag tangon na ang tanang dautan nga makapahadlok sa katawhan karon. So nagpasabot kini nga ang mupuyo sa yuta mo nakadtong matarong nga mga tao. Makapalipay maigsuon nga ginabansay kita karon nga unsaon nga mahimong makapuyo ta sa bag-ong kalibutan. Ginabansay kita karon unsaon nga sundugon ang atong hari si Kristo Jesus aron nga mas takos kita nga makapuyo sa bag-ong kalibutan. So nindot palandungon maigsuon ang kaykaya ni Jehova mihimo siyang paagi aron nga ipatungha ang bag-ong kalibutan. Gipasaligan ta nga moabot kana. So nagapangandoy ta nga mopuyo sa bag-ong kalibutan. Naningkamo ta nga kadang mahimong kwalipikado sa bag-ong kalibutan. Pero ang pangutana, unsa itong himuon? Unsa bay mga kwalifikasyon nga pwede natong himuon karon, mga hiyas nga pwedeng ugmaron aron nga takos ta nga makasulod sa bag-ong kalibutan ug mas sayon ang pagpuyo didto. Bino doon tagaan mo na kog usa ka ilustrasyon may gisuon pananitan. Kining usa ka tawo nga gusto mo puyo sa laing nasod. Unsa bay ang himuon? Kada bitang mahimong citizen sa laing nasod, ang iyang himuon, tun-an niya kung unsay mga balao didto, unsay sinultihan didto, iyang praktison tingali, samtang naa pa siya sa Pilipinas, iyang kanon tong pagkaon, kung unsay pagkaon didto, unya magkinabuhi na siya, nga sa magtuan na didto. Kay kung himuon na niya may gisuon, mas sayon para kaniya nga makasulod o makaadto sa maong nasod. Si Jehova, mausab, nagtakda siya mga balaod, nga gusto natong kabisadoon, sundon, aron nga mas makasulod ta, sayon tang makasulod sa bag-ong kalibutan. Maghisgot tagpipila. Pananglitan, una, kining nasa Mikyas Kapitulo 4, versikulo 3. Mikyas Kapitulo 4, versikulo 3. Kini nag-ingon, siya magpakadaog og hukom sa daghang katawhan ug magtul-id sa mabutang labot sa gamhanang mga nasod sa duol ug sa layo. Ilang salsalon ang ilang mga espada ug himuong mga punta sa daro ug ang ilang mga bangkaw himuong mga galab. Ang nasod dili mo bakyaw ug espada batok sa laing nasod ug sila dili na makakaton sa pagpakigubat. So unsay nasabtan ninyo sa teksto nga atong gibasa? Nagpakita kini nga kadtong mupuyo o musulod sa bag-ong kalibutan, nagpasabot nga makigdaiton sila. Dili na sila mukat-on paggubat, kaya mga gamit sa gubat, himuon ang mga punta sa daro, galamiton para sa pagpanguma o paggarden.
So, makigdaiton ang mga tao nga mopuyo sa bag-ong kalibutan. So, gina-practice ta karon pananglitan. Kung sa itong reaksyon magsuon kung dunay mga dili pag sinabtanay. O, siyempre, gusto nato nga sulbaron ka na. Nga, no? Tungod kay gusto tang mag-practice nga tuan na sa bag-ong kalibutan. Ug mas sayon para sa tua nga makasulod didto. So nakita nato na ang usa ka hiyas no kinahanglan ugmaron kining pagka mapinasayloon. Unya labi na sa tong kahimtang karon magsuon, dunay motungha gayud nga tingali dili pag sinabtanay nganuman. Labi na sa COVID-19 na ata permis balay, no tingali dili na normal nga ginahimo sa uban kay tungod sa trabaho, pero kung nanas balay permanente na diha basin makit-an ang dili maayong mga hiyas. So kinahanglan ugmaron ang hiyas nga makigdaiton. Gikinahanglan na sa mga tawo nga mopuyo sa bag-ong kalibutan. Laing butang atong hisgutan. Kining gisgutan sa Efeso kapitulo 5 bersikulo 3 hangtod sa 5. Palihog sa inyong Biblia. Efeso kapitulo 5 bersikulo 3 hangtod sa 5. Ingon dinhi. Ang sexual nga immoralidad ug ang tanang matang sa kahugawan o kahakog dili ninyo angay hisgutan kay dili kini angay sa mga balaan. Apil niya na ang makauulaw nga paggawi, binuang nga masinultihan ug law-ayng mga komedya, mga butang nga dili angay. Hinuon pagsulti mog mga pasalamat sa Dios kay kamo nahibalo og nakasabot pag-ayo nga walay taong naghimog sexual nga immoralidad o taong hugaw o taong hakog. Sa ato pa, tigsimbag idolo, ang may panulundon sa gingharian sa Kristo ug sa Dios. So unsay gusto ni Jehova nga ipabuhat niadtong gusto mo puyo sa bag-ong kalibutan? Bueno, nakita nato dinhi ang gikinahanglan ang moral nga kahinlo ug pagtahod sa kahikayan sa kaminyoon. Siyempre, likayan ang mabutang nga makadaot no immoral nga mga buhat. Unya gisgutan gani dinhi bisan himuon kining komedya nga mga law-ay nga mabuhat. Dili gani na angay himuon sa usa nga gustong mosulod sa bag-ong kalibutan. Nganuman, kay kung himuon ning kanang istorya nga komedya sa marag gi-introduce na ta sa atong nahuna nga og nagpaduol ta sa aktual nga pagbuhat ni ana. So gikinahanglan ang tinuod nga determinasyon sa pagpugong ug paglikay ni ana. So nakita nato ang balaod ni Jehova nga gustong ipabuhat sa atoa. Then doon na pa'y usa ka butang nga gi-require ni Jehova nga himuon nato. Kining nasa Juan, basaw nato ning teksto sa Juan kapitulo 13. Juan kapitulo 13 bersikulo 34 ug 35. Matik ni ang mga pulo nga gamit nining teksto hamigsuon no sa 13, 34 ug 35. Dinhi nag-ingon. Hatagan mo na kog bag-ong sugo nga kamo maghigugmaay sama sa akong paghigugma kaninyo. Kamo usab maghigugmaay. 35. Kung kamo dunay gugma sa usag-usa, ang tanan makaila nga kamo akong mga tinun-an. So unsay klaro nga sugo ni Hesus? Kining maghigugmaay sa usag-usa. Kay ang mga tao sa bagong kalibutan naghigugmaay na sa usag-usa. So kinahanglan nga ugmaron kini kang kinsa. Bueno ang teksto nag-ingon nga sa dihang kaistorya kisa may kaistorya ni Hesus ani. Mga apostoles kaningon siya kamo maghigugmaay sa usag-usa. So kita mismo nga mga lagad ni Jehova kinahanglang permanente ang pagpakita og gugma sa usag-usa. Unya bag-ong sugo kini maigsoon tungod kay naglangkit kini sa gugma uban ang pagsakripisyo. Di ba si Jesus andam siyang mosakripisyo sa ang kaugalingon, gihatag iyang kinabuhi tungod na sa gugma sa katawhan. So unsaon nato pagpadapat kini? Samtang nagpaabot kita sa bag-ong kalibutan. Siyempre gusto natong sundugon ang gihimo ni Jesus. Muhimo tag dagkong sakripisyo sama sa paghatag sa tong kinabuhi, sa tong maigsoon, kung gikinahanglan. Gawas pa,
andam sad ta mohimo gagmayng sakripisyo. Unsa man ang gagmayng sakripisyo panalitan. Tingali dunay mga idaran sa congregation. Nga kamot sa pagtambong sa tigom pero dili ka kudik sa video conference basin mutabang ta mugahintag panahon aron nga tudluan nato sila. Gagmayng sakripisyo na maigsoon sa atong panahon nga agig pagsundog kang Hesus. Tingali dunay mga relief work nga gihimo sa mga igsoon diha sa atong lugar o sa inyong dapit. Dunay maghihimong relief work aron tabangan ang mga tao nga nagkinahanglan gyud og tabang basin mugahin mug panahon o kitag panahon aron nga tabangan sila. Ginagmayng sakripisyo agig pagsundog kang Hesus. O dunay mga disaster, mulib mo sa trabaho. Mulib tas trabaho aron mo tabang, mo absent sa work, mananghid sa tong amo, aron mo tabang sa ilaha. Ginagmayng sakripisyo agig pagsundog kang Hesus. So nakita nato no nga kinahanglang himuon nato ni aron nga mas sayon ang pagpuyo sa bag-ong kalibutan kay mga tao dito mahigugmaon sa sagusa. Unsa pa kang hiyas maigsuon nga atong ugmaron karon isip nagapangandam ta nga daw samag nagpuyo na sa bag-ong kalibutan. Wenno kining hiyas nga magmasinugtanon ta sa kahikayan ug mokopirar sa atong organisasyon. Labi na karon daghan tag kahigayunan nga ipakita ang pagpasakop sa kahikayan panalitan. Gihatagan tag direksyon sa gobyerno nga magpundos balay, limitahan ang distansya nga usa ka metro, no? Unya kadtong in edad og 60 years or mga senior gihatagag direksyon nga limitahan ang paggawas. So kita ginabansay karon nga kanang magmasinugtanon sa kahikayan. Gikinahanglan ba na sa bag-ong kalibutan maigsoon? Oo. Nganong makaingon man ta? Bueno, sa bagong kalibutan, nahibolo ba ta kung asa ta, sa bagong kalibutan, basin, doon na tay gustong dapit nga puy-an. Tuwa ta dito, pero pabalhinon ta. So, nakita nato nga, karon pa lang, gikinahanglan nato ang pagka-masinugtanon. Bueno, laing butang nga pwedeng himo nato, kining pagka-mapailubon. No? Hiyas nga gikinahanglan sa bag-ong kalibutan nga naman. Bueno karon daghang sitwasyon nga pwede tang magmapailubon sa atong mga kahuyangan sa atong maigsuon usahay sa mga tao o tingali tungod sa sitwasyon nga na quarantine gusto na tang mugawas sa balay aron nga himo nato ang nahimo nato sa una. Pero gikinahanglan ang pagpailob. Nganong gikinahanglan man na sa bag-ong kalibutan? Bueno, panalitan. Doon na tila higayon nga tuwa natas bagong kalibutan, gipamanhaw na ang bagong o kadtong mga tao nga matinumanon, gibanhaw na ni Jehova. Pero ang mahal na to sa kinabuhi, wala pa. Kinahanglan ang pagpailob. Kaya man moingon ang Biblia nga dungan banhawon ang mga matarong. So kinahanglan ang pag-ugmad sa pagkamapailobon. So karon kinsa man sa mga grupo sa tao ang gidayeg sa kadaghanan tungod sa pagpakitag maayong hiyas. Bueno, ang mga saksi ni Jehova naningkamot gayod nga ipahiuyon ang ilang panggawi sumala sa sukdanan ni Jehova. Gipahiuyon ang ilang kinabuhi karon sa masukdanan nga mulungtad sa bag-ong kalibutan. So nakita nato nang gina-practice na sa mga alagad ni Jehova. Pero matik di maigsoon, kini nga mga butang, kini nga mga pasalig ni Jehova, wala pod ni himuan lang sa kauglingon sa mga alagad ni Jehova. Gusto nila nga ipasa pod ni sa ubang mga tao. Mao na nga ang mga alagad ni Jehova karon, ang mga saksi ni Jehova nagasangyaw sa maayong balita. Kay ngano? Gusto nilang tabangan ng uban nga makasulod usab sa bag-ong kalibutan. Nakipag-kooperar sila sa sugo ni Jehova. So, unsa mahimo nato karon? Kinahanglan gyud nga mulihok dayon. Mulihok na ta karon kay hapit nang matapos ang katapusang mga adlaw. Usa ka dakong pribilehiyo gayud maigsuon nga makapuyo niya ng bag-ong kalibutan nga gisaad ni Jehova. Og matikdi nga si Jehova nagpailob siya karon. Kay nga naman gusto niya nga ang tanan makapuyo sa bag-ong kalibutan. Pero matikdi ang pailob ni Jehova do na usab kinutuban. Maabot ang panahon nga ipahamtang gyud ni Jehova ang paghukom sa panahon
nga gusto niya. So karon na ang panahon nga mo desisyon gyud ta nga moalagad kang Jehova ug sundon ang iyang mga sukdanan. Lihok na karon aron makalabang buhi sa dakong kasakitan. So, ang pangutana maigsuon, do na ba kayo'y makapuyo sa bag-ong kalibutan nga gisaad ni Jehova? Aduna, no? Kadtong takos gayod nga naningkamot nga sundon ang iyang saad. Pareha ba sa akuan kanang mag-apply og atong ilustrasyon ganiha nga tao nga gustong mahimong citizen sa laing nasod, no? So, ang uban, tungod kay gisunod nila ang requirement, na panitan, kuhag passport, gisunod nila ang tanang requirement sa government nga aron makasulod dito, ang resulta, nakasulod gud sila. No? Nakapuyo sila sa nasod nga gusto nila. Pero ang uban, ikasubo, wala gyud makaadto. Nga naman, wa man nila sunda. Wala nila sunda kung unsay mga requirement nga gipangayo sa gobyerno aron nga makapoy didto. So dili nato na sundugon maigsuon nga kanabitaw mahigala nga dili nato sundon kay gusto lagi nato nga makapuyo sa bag-ong kalibutan. Pero doy kahimtang usab nga naay mga tawo nga tuwa na sa nasod nga gusto nila pero wa magdugay. Ngano nga man mihimog dautan, no? Mihimog dautan tapos nisupak sa mabalaod, dili na mahigugmaon santang tuwa na didto. So, ang resulta gipauli, no, gipauli sa ilang kagawalingong nasod. So nindot na nga hunahunahon may suon kay samtang kita nagkinabuhi na nga samag tuan na sa kalibutan, gusto nato nga dili mo balik sa kanhing mga buhat. Gusto nato nga magpabilin nga sundon ang sukdanan ni Jehova kay mo na gikinahanglan, gusto nato nga makapuyo gayod sa bag-ong kalibutan nga gisaad ni Jehova. So ang atong paningkamot karon, no, takos gayod sa atong mga paningkamot tungod kay siguradong ihatag ni Jehova ang bag-ong kalibutan. Munang makita nato sa picture. Sa atong ilustrasyon ganiha nga dili na usa ka handuraw ang bag-ong kalibutan. Kung tuwa natin didto, sigurado mapahimos na nato ang nindot nga lugar, dagaya sa pagkaon, walay makapahadlok sa usa. No? Walay makapahadlok. Dili lang na mahitabo sa usa ka lugar, kundi sa tibuok kalibutan. Wala na'y gubat, wala na'y gutom. Ang mga tao dito mo ay matarong o makapuyo sa bag-ong kalibutan sa walay katapusan. Busa, lihok na karon. No? Buhaton na to ang tanang gikinahanglan ni Jehova. Aron nga makapuyo kita, mahimong bahin kita sa dakong panon nga makalabang buhi sa bag-ong kalibutan. Ug kung maningkamot kita maigsoon nga sundon kining gikinahanglan ni Jehova, tuata sa bag-ong kalibutan nga gisaad sa atong gamhanan ug maghigmaong Dios nga si Jehova. Daghan kayong salamat, Brother Byron, sa makapadasig kaayo nga pakigpulong publiko. Nasabtan namo ang kamatuoran kung kinsa gyoy magpatungha sa bag-ong kalibutan ug kung unsa ka importante nga sundon ang mga sukdanan ni Jehova aron mahimong kwalipikado. Bueno, sa sunod semana, lain na sab nga pakigpulong publiko ang atong mapaminawan. Kini naguluhang paghimaya sa Dios sa tanan natong nabatunan. Busa gidapit mo namong tanan, apil ang mga interesado sa pagtambong ug pagpaminaw ni ini nga pakigpulong. Karon mupadayon ta sa sunod bahin ni ining atong tigom karon. Kini mao ang pagtuon sa Biblia gamit ang bantayan ng tore. Atong tawagon si Brother Joel Acebes nga maoy mo dumala ni ini. Giabi-abi mong tanan sa atong ikaduhang panagkatigom ang pagtuon sa atong ang bantayan ng tore. Palihog mga mag-awit usa ta ug atong awiton ang 101 nga dunay tema nga mag-alagad nga may panaghiusa base sa Efeso kapitulo 4 bersikulo 3. Atong paminahon ang musika.
Abi-abi gihapon kamo sa atong ikaduhang panagkatigom ang pagtuon sa ang bantayan ng Turi. Karon, ang tema sa atong artikulong hisgutan mao kining maminaw, magkat-on o magmabination. Unya alang sa sumaryo kini miingon kay dili ta hingpit may tendensya ta nga hukman dayon ang mga tao ug ang ilang motibo. Pero lahi si Jehova kay siya nagatan-aw sa kasing-kasing. Hisgutan ni ining artikuluha kung giunsa pagtratar ni Jehova si Jonas, Elias, Agar ug Lot sa mahigugmaong paagi. Tabangan sabta ni ini kung sa unsang paagi masundog nato si Jehova sa atong pagtratar sa mga igsuon. So nindot kayo ning atong pag naghisgot karong hapuna. Karon ang atong caption text gikan sa Juan kapitulo 7 bersikulo 24 nga nag-ingon, hunong na sa pagpanghukom base sa inyong makita apan panghukom sa matarong nga paagi. So nindot kay nino nga artikulo nga atong mahisgutan karon. Di magsugod na ta dirita sa bersikulo para po uno palihog pagbasa Brother Ricky Postanes. Ganahan ba ka nga hukman ka sa mga tao base sa kolor sa imong panit, porma sa imong naong o gidakon sa imong lawas? Siguradong dili. Busa malipay ta kay dili ta hukman ni Jehova base sa makita sa mga tao kanato. Pananglitan, dihang nakita ni Samuel ang mga anak ni Jesse, wala niya makita ang nakita ni Jehova. Giingnan ni Jehova si Samuel nga usa sa mga anak ni Jesse ang mahimong hari sa Israel. Pero kinsa, pagkakita ni Samuel sa kamagulangang anak ni Jesse nga si Eliab, siya miingon, siguradong siya ang dinihugan ni Jehova. Si Eliab murag angayan nga mahimong hari. Apan si Jehova miingon kang Samuel, ayaw pagtan-aw sa iyang panagway ug sa iyang gitason, kay dili siya ang akong gipili. Unsay leksyon? Si Jehova mipadayon. Ang tao nagatan-aw kung unsay makita sa mga mata. Apan si Jehova nagatan-aw sa kasing-kasing. Okay, salamat. Karon dirita sa unang pangutana. Unsang makapalipay nga kamatuoran ang gipadayag sa Biblia bahin kang Jehova? Sister Bermijo. Nga dili ta hukman ni Jehova base sa makita sa mga tawo kanato. Nya gipamatud-an na siya dinhi sa unang Samuel 16:7 nga nag-ingon nga ang tawo nagtan-aw kung unsay makita sa mga mata, apan si Jehova nagtan-aw sa kasing-kasing. Okay, salamat. Dugang Sister Karen Byron. Sa Samuel 16:7, si Samuel ni ining higayuna, isa na siya kahamtong nga magsisimba ni Jehova. Gani din gisugo siya nga dihugan ang mahimong sunod nga hari sa Israel. Pero bisan pa sa iyang mga pribilehiyo, nasayop gihapon siya kay nag-focus siya sa pisikal nga katakos ni Eliab. Sa susama, bisag dugay natang alagad, pwedeng masayop ta kung maghukom ta base lang sa hitsura, sa panit, porma sa nawong o gidakon sa lawas sa isa. Maong kini nga artikulo maayong pahinumdum kanatong tanan. Nindot na. Doon na pa'y dugang si Brother Gabriel Tumugso. Natural lang para sa ato yung mga tao nga murag mas madanita sa nindot nga hitsura. Magani sa kana sa negosyo na imong ginatawag nga reject ng mga products. Yung ibaligya lang ato nindot ang hamis ng mga prutas o gulay. Ang mga panglantaw pod ma-apply po sa nato sa atong pagtan-aw sa igsuon. So, pero makita nato sa istorya sa unang Samuel, si Jehova nga Diyos nagtan-aw sa kasing-kasing, sa maayong quality sa kasing-kasing sa usa ka tawo. Mas maayo pa ng kanang kubalan ng kamot kaysa hamis og kamot kay maayo kugihan. Or ginanang panglantaw niyo mulahos siya di lang sa panglantaw sa itsura kundi sulod or unod sa kasing-kasing mismo. Daghang salamat. Salamat kayo sa inyong mga tubag. Mupadayon ta diri sa bersikulo sa para po 2. Kay dili hingpit, kitang tanan may tendensya nga hukman ang uban base sa ilang hitsura. Pero gamay ra nga atong mahibaluan sa usa ka tawo kung magbase lang ta sa atong makita. Sa pag-ilustrar, bisan ang maayo kaayo ug eksperyensyado nga doktor, gamay ra mahibaluan bahin sa pasyente kung igo ra niya kining tan-awon. Kinahanglang maminaw siya pag-ayo aron mahibaluan niya ang nangaging problema sa panglawas sa pasyente, ang gibati niini bahin sa iyang kahimtang o ang mga simptomas niini. Mo rekomendar pagani siya nga magpa-x-ray ang pasyente aron makita ang sulod sa lawas niini. Kay kun dili, posibleng sayop nga tambal ang iyang mareseta. Sa susama,
Dili nato bugos masabtan ang mga igsuon kung magbase lang ta sa ilang hitsura. Kinahanglang ilhon nato kung unsa gyud ang ilang tinuod nga personalidad. Siyempre, dili ta makabasa kasing-kasing. Busa ang atong pagsabot kanila dili gyud pareha sa pagsabot ni Jehova. Pero himuon nato ang maarangan sa pagsundog kang Jehova. Sa unsang paagi? Okay, salamat. Mo ahiya nato basahon ang pangutana atong hangyoon si Karen Byron nga basahon sa ato ang Juan kapitulo 7 bersikulo 24. Hunong na sa pagpanghukom base sa inyong makita, apan panghukom sa matarong nga paagi. Okay, salamat. So sa pangutana, base sa Juan 7:24, nganong dili nato hukman ang uban base sa ilang hitsura. Nya ilustrar. Si Sister Mary Rose Favorada. Kay ang makita nato sa gawas, dili igo nga mag-justify sa tinuod nga pagkatao sa usa. Parehas na sa usa ka doktor. Bisan pag unsa siya ka maayo o eksperyensyado, kung igo ra niyang tan-awon ang pasyente, limitado ra kaayo iyang mahibaluan. Maunang ang mga doktor sa dili pa moingon kung unsay tinuod nga kondisyon sa pasyente, mangutana sa siya nya maminaw pag-ayo o nya magrekomendar og x-ray o kaha CT scan para masiguro gyud ang kondisyon o makareseta siya og saktong tambal. So para masabtan nato ang atong mga igsuon, dili ta magbase sa itsura lang, kun dili maminaw ta, ilhon nato pag-ayo ilang personalidad. Salamat. Si Brother Frondosa. Ingon sa mga doktor nga dili tanan nga giubo o gikalintura positibo sa COVID-19. Kaya na ay mga gitawag nila nga asymptomatic nga naay sakit pero walay sintoma. Munang i-require nila ang usa nga i-swab test o blood test aron sa niya na masiguro nila nga usa ibutang nila sa hukom nga positibo sa COVID-19. Okay, salamat. Okay, si Brother Remar Torres. Nganong dili man mo hukom si hubad base sa atong hitsura tungod kay nagpakita na siya nga interesado siya sa matag usa sa atoa. So kung sundugon po nato si Jehova, kung interesado po ta sa matag usa, so malikaya nato nga mahimong muhukom dayon base sa ilang makita. Munay rason nga gidasig ta diha sa Juan 7:24 nga hunong na sa pagpanghukom base sa atong makita pan panghukom sa matarong nga paagi. Salamat. Si Brother Faith Figel Faith Mero. Sa Juan 7:24, ang kanang paghukom sumala sa makita, gikategorize siya as dili matarong. So sama sa kanang usa ka doktor, bisan patingalig maayo ang iyang tumong pero mali ang iyang reseta, posible nga makadaot sa pasyente. So sama usab, bisan pag maayo ang atong tumong sa atong igsuon pero dili maayo atong panglantaw sa ilaha, posibleng makadaot sa ilaha. Okay, salamat. Si Brother Rodi Dayog. Ug dili man ta hingpit mao na nga hagit sa ato ang maila-ila nato ang tinuod nga personalidad sa mga igsuon. Ug dili ta pares ni Jehova Jesus nga makabasag kasing-kasing mao na ang kinahanglan natong buhaton ang pinakamarangan aron nga masundog nato sila. Ug tudloan ta niini nga artikulo nga sa unsaon paagi nga mabuhat nato ang pagsundog sa ilang maong hiyas. Okay, daghang salamat. Mupadayon na ta diri sa para putres. Sa unsang paagi si Jehova nagtratar sa iyang mga magsisimba. Iya silang paminawan. Iyang konsiderahon ang ilang kahimtang ug ang tanang butang nga naka-impluwensya kanila. Ug iya silang pakitaag kaluoy. Samtang isgutan nato kung giunsa na niya paghimo kang Hunas, Elias, Agar ug Lot, tan-aw nato kung sa unsang paagi masundog nato si Jehova sa atong pagtratar sa mga igsuon. Okay, salamat. So sa 3, sa unsang paagi, ang mga asoy sa Biblia ni ining artikuluha makatabang nato sa pagsundog kang Jehova. Si Brother Jerial Pascual. Atong hisgutan din sa atong panagtuon si Hunas, Elias, Agar ug Lot. Kining mga personalidad sa Biblia, doon na sila'y mga kahuyangan nga kung sa diin gitan-aw ni Jehova, gipaminawan niya sila, gikonsideran nila sila o gipakitaag kaluoy. Kung sa unsang paagi gihimo na ni Jehova, mo ni atong gustong kopyahon. Okay, daghang salamat. So karon diri na ta sa para po 4, ang una natong subtitulo, Maminaw Pag-ayo. So nindot ni siya.
Atong basahon ang para po 4. Kay kulang tag kahibalo bahin kang hunas, maguna-una tingali ta nga siya dili kasaligan ug dili pa gani maunungon. Direkta siyang gisugo ni Jehova sa pagpahayag ug paghukom sa Ninibe. Imbis mosunod, si Hunas misakay og barko paingon sa laing direksyon, palayo kang Jehova. Hatagan pa kahanimo kahigayunan si Hunas sa paghimo sa iyang assignment, tingali dili na. Pero si Jehova nakitag mga rason nga hatagan pa siya kahigayunan. Okay, salamat. So, direta sa para po, o sa pangutana, nganong negatibo tingali ang atong panglantaw kang Hunas? Nganong negatibo man? Okay, si Michelle Frondosa. Kung kulang atong nahibalaan, kung murag sa salida, introduction lang, wala nato nakitan ang body o conclusion, mahimong makaingon ta kang Hunas nga talawan, unya kanang kulang og pagtuo, mao na nga wala nato nakita ang tibuok picture sa nahitabo kang Hunas. Salamat. Okay, si Brother Dayok, dugang pa. Tingali kung pangutanon ko aning pangutana sa para po, hatagan pa kanimo kahigayunan si Jonas sa paghimo siyang assignment. Yung first time na kung nailan si Jonas, tingali negatibo gyud akong tubag. Pero dili nga na ang panglantaw ni Jehova tungod sa Jonas 3:2, gihatagan niya siya ikaduhang higayon. O na makita nato diri ang tinaw nga kalainan sa panglantaw sa tawo ug sa panglantaw ni Jehova. O nang maningkamot ko nga akong panglantaw, ma-align pod sa panglantaw ni Jehova. Salamat, no? Nindot na siya nga punto. Si Brother Tumuksok. Nagay panultihon nga first impression last. Pero ang tinuod dili na siya tinuod jud sa katibuk-an kay nga naman na may second na third na kinahanglan masayra nimo. So sinana pud nga paagi sa atong panglantaw kay Jonas, although naturally murag nahukman nato siya ana sa sugod sa impression nato. Pero makita masabtan din nato nga mga karakter sa Biblia napa sila whole story gyud nga kinahanglan sabton nato para mailhan ang ilang maayong mga hiyas. Okay, nindot nga punto. Brother Pascual. Una-unaon nato nga si Jonas propeta. Unya ang gisgutan diri usa lang kasayop. Pero siya usa ka propeta pinili ng sa Dios nga Jehova, malagmit na nanay mga pipilang nga mga assignment nga gipahimo ni Jehova nga nahimong nagmalampuson. Unya kining panahon na nasayop siya. Wala nag-focus si Jehova diha. Gitan-aw niya ang katibukan. Okay, daghang salamat. Di mo padayon ta karon dinhi sa para po 5, dugang may tungod kang Hunas. Diha sa mga pag-ampo ni Hunas, makita kung unsag gyud siyang matanga sa tao. Kana nga pag-ampo nga walay duha-duha usa lang sa daghang pag-ampo ni Hunas, makatabang nato nga makita kung unsa gyud iyang personalidad, imbis isipon lang siya ingong usa ka tawo nga miikya sa iyang assignment. Ang iyang mga pulong nagpakita nga siya mapainubsanon, mapasalamaton, o determinadong musunod kang Jehova. Dili katingala nga si Jehova wala mag-focus sa iyang sayop. Iya hinuong gitubag ang pag-ampo ni Hunas ug padayon niya siyang gigamit ingong propeta. Okay, daghang salamat. Ayat ta magpatungha sa pangutana, palihog daw si Sister Faborada sa pagbasa sa Hunas, Kapitulo 2, versikulo 1, 2 ug 9. Unya si Jonas miampo kang Jehova nga iyang Dios samtang naa sa tiyan sa isda, ug siya miingon, sa akong kasakit misangpit ko kang Jehova ug iya kong gitubag. Gikan sa kahiladman sa lubnganan ako nagpakitabang ug ikaw nagpatalinghog kanako. Sa bersikulo 9, apan para nako ako maghalad ug magdayeg kanimo. Kun unsay akong gisaad akong tumanon. Ang kaluwasan iya ni Jehova. Okay, daghang salamat. So dinitas pangutana, unsay imong nakatunan bahin kang Hunas base sa giingon sa Hunas 2, 1, 2 ug 9. Sister Michelle Frondosa. Ang pag-ampo ni Jonas, naa na siya sa sulod sa tiyan sa isda. Kung ako si Jonas, tingali, napabakahay mabuhi sa ilalom sa dagat. Wala may history nga nagpakita nga ingon ana. Murag patay, considered patay na. Pero si Jonas, dali siya nga nagngayo dayog tabang kang Jehova, kabalo siya nga
luwason siya niya, kabalo siya sa kapasidad ni Jehovah. Makita na ko nga suod gyud sila ni Jehovah og nakita ni Jehovah nga dakog pagtuo si Jonas ug mapainumsanon siya nga ning balik kang Jehovah bisan sa ning likay siya sa gisugo ni Jehovah sa iyaha. Pero ning balik siya pinagpag-ampo kabalo si Jehovah nga kabalo si Jonas sa ihang kapasidad. Okay, daghang salamat. Si Sister Bermejo. Nya dinhi sa verse 9 giingon dinhi nga giingon ni Jonas nga ako maghalad og magdayeg kanimo. So kanang napaman to siya sa sulod sa tiyan sa isda niya. Kanang gidisiplina to siya ni Jehovah unya nakabalo siya ani nga gidisiplina siya ni Jehovah pero wala siya mangluod or baka gibasol niya iyang kaugalingon kundi gidawat niya ang disiplina ni Jehovah maong nakaingon siya nga maghalad og magdayeg siya kang Jehovah. So masabtan nato nga sa gipakita ang attitude ni Jonas kun nganong padayon siyang gigamit ni Jehovah nga propeta. Okay, nindot nga mga punto. Si Sister Karen Byron. Bugos gihapon ang pagsalig ni Jonas nga luwason siya ni Jehovah kay sa iyang pag-ampo. Ang iyang pag-ampo naa sa past tense. Ani gamit siya mga pulong nga iya kong gitubag o ikaw nagpatalinghog kanako. So bisan naa pa siya sa tiyan sa isda o wala pa siya bugos nga giluwas ni Jehovah pero sa iyang pag-ampo murag nahitabo na mismo ang iyang kaluwasan. Okay, salamat. Kapadasig to. Brother Tumugso. Yung makita po, masabtan po na ito, makakatunta kang Jehovah, nga naminaw gyud siya pag-ayo kang Jonas. Sa panglantaw ni Jehovah, given na ito nga nakasala si Jonas, sayop ang iyang nahimong desisyon. Pero naminaw siya kay, wala siya nag-focus sa sala. Nag-focus siya karon sa gustong ipahibalo, unsay gibati, unsay emosyon, unsay huna-huna ni Jonas, human siya makasala. So, naminaw siya pag-ayo, nag-focus siya kung unsay maayo, nga ginahimo na karon ni Jonas. Nindot po na siya. Okay, salamat. No? So, tanaw na to sa para po size, unsaon na to na pagpadapat. Sige, atong paminawan ang para po size. Aron makapaminaw pag-ayo sa uban, kinahanglang mapaubsanon ta og mapailubon. Dunay labing minus tulo ka rason kung nganong angay nato kanang himuon. Una, malikayan nato ang pagunahon nagdili maayo bahin sa uban. Kaduha, masabtan nato ang gibati og motibo sa atong igsuon ug kana makatabang nato nga mahimong mas mabination kaniya. Ug ikatulo, kung ato siyang pasultihon, basin doon na pagani siya'y mahibaluan, bahin sa iyang kaugalingon. Usahay, masabtan lang nato ang atong pagbati kung masulti na nato kini. Ang usa ka ansyano sa Asya miadmitir, nahinumdum ko nga kasa, nasayop ko, kay misulti ko nga wala una maminaw. Gingnan nako ang usa ka sister nga kinahanglan niyang pauswagon ang iyang mga komento sa tigom. Sa ulahi, nahibalaan nako nga maglisod di ay siya basa o kinahanglan siyang maningkamot pag-ayo aron makakomento. Importante gyud nga ang matag ansyano maminaw sa dili pa motambag. Okay, salamat. So, direta sa para po size, nganoong angay gyud tang maminaw pag-ayo. So, dunay pipila ka mga hinungdan, dunay tulo. So, unsay inyong ikatubag? Nganong kinahanglan maminaw gyud ta pag-ayo? Brother Pascual? Ang una nga rason, malikayan nato ang pagunaw nagdili maayo bahin sa uban. Okay, salamat. Ikaduha, si Brother Gayok. Ikaduha, masabtan nato ang gibati ug motibo sa atong igsuon ug kana makatabang nato nga mahimong mas mabination kaniya. Okay, salamat. Unya ang ikatulo, Sister Bermejo. Kung ato siyang pasultihon, basin doon na pagani siya'y mahibaluan bahin sa iyang kaugalingon. Tama. So karon unsay usa ka eksperyensya sa usa ka ansyano dinhi sa dihang nihatag siya tambag nga wala usa siya naminaw. Si Brother Tumugso. Kining i-admit ni siya sa usa ka ansyanon sa Asya. Nahitabuan ni murag kumbaga sa pinusulat, tira pasagad lang ba nga kuan. Kaya nakita niya ang sayop, nag-focus siya sa sayop, yan siya nga, sister, kinahanglan improve nimo imong pagkomento. Wala siya maminaw daan. Pero dihang nasabtan day niya nga ang sister day maglisod day siya basa
Nya kinahanglan gyud siya effort ba para makapangandam na gyud mga komento. Dito na nasabta nakatipuk ang picture nga ay mo di ay na di ay struggle. So yung nakatunan nga maminaw sa sabton sang sitwasyon unya mohatag og kanang advice or tambag sa hustong paaging nga haom sa mong kahimtang. Oo, tama, no? Okay, si Brother Pascual. Gipasiugda sa Proverbio Kapitulo 18, versikulo 13, nga kabuangan para sa usa nga mutubag mo istorya dayon nga wala pa mugahin og panahon para maminaw. Mo na nga para dili ta moabot ni anang puntuha nga makakaulaw para sa tua, maminaw sa ta kung unsay gibati, unsay tinuod nga sitwasyon sa usa ka igsuon bago ta musulti mohatag og angtong tambag. Kay daghang salamat. So karon dunay picture dinhi, no? Unsa inyo ikakomento sa picture? Dirita sa kanang wala usa. Sister Paborada. So sa picture atong makita diha nga ang brother late na sa tigom kay nagsugod ng pagtuon sa bantayan ng tore, mao pay pag-abot niya. Mao nga makita nato nga ang usa ka idaran nga igsuon murag nakapanaway siya sa maong brother. So posible nga gihukman na niya ang maong igsuon. Oo. Karon sa tuo nga bahin sa picture unsa day nahitabo? Si Brother Pascual. Di rin, nakaamgo siya nga sayop day iyang giuna-una kay wala pa niya nakita kung unsa ang tinuod nga sitwasyon. Tung iya nang nakita, dito na niya nasabtan nga sayop day ko. Okay, salamat, no? Gusto to. Karon dinita sa para po 7 dugang nga mga pahinumdom alang kanato. Ang pipila sa ato mga igsuon malisdan sa pagsulti sa ilang gibati tungod sa ilang kaagi, kultura o personalidad. Unsay atong mahimo aron masulti nila kanato ang ilang gibati? Hinumdumi kung giunsa pagtratar ni Jehova si Elias dihang miikyas siya gikan kang Jezebel. Milabay pa ang daghang adlaw una nasulti ni Elias ngadto sa iyang langitnong amahan ang tanan niyang gibati. Si Jehova naminaw pag-ayo. Dayon gidasig niya si Elias o gihatagan og importanteng assignment. Tingali na kinahanglag panahon, una mahimong komportable ang mga igsuon sa pagpakigsulti kanato. Pero kung mapailubon ta sama kang Jehova, sa ngadto-ngadto musalig na sila kanato og musulti sa ilang gibati. Unya kung musulti na sila, kinahanglan tang maminaw pag-ayo. Okay, salamat. So nindot ning punto pod sa para po 7. Kini miingon unsay imong nakatunan sa pagtratar ni Jehova kang Elias? Si Brother Prondosa. Kung ato ning basahon kini unang Hari 19:1 ngadto sa 18, human gipakaon sa manulunda si Elias, nya naka-recover na siya. Kunya diha sa bersikulo 9, bisag nahibalo na gud si Jehova pero giingon niya Elias, naunsa man ka dinhi. Nya sa bersikulo 10 ngadto sa 13 gibuhagay ni Elias siya Jehova gipamatay imong propeta. Siya ako nalang nabilin niya ang imong altar halaran gilumpag. So naminaw pagayo si Jehova niya sunod nga mga bersikulo gipakitaan siya ni Jehova gahom nga nalig-on nabalik ang kadasig ni Elias. Niya gingnan siya ni Jehova nga dili ra ka isa siya na pay 7,000. So kita nato ang tambag epektibo kay gipaminawan sa pag-ayo ni Jehova. Okay, salamat. Si Brother Miro. Napoy part 3 sa unang hari sa iyahang chapter 19 sa verse 5 to 9 nga naghatag si Jehova og pagkaon kang Elias. Nya mo toy simple nga gesture nga nagpakita nga gusto gyud maminaw si Jehova kang Elias, nya gusto siyang motabang. So nakakatuon pug ko ani nga basin day ang atong maigsuon tungod sa ilang kahimtang o tungod sa ilang rasa, dili kay sila kabalong express sa ilang kaugalingon. Simple nga pag-reach out sa ilaha kay kanang paghatag tingali sa ilang mga basic need, pag-invite sa ilaha nga maistorya sila. Unya sa part ni Elias kay pagkaon man ang gihatag ni Jehova. Mo ni paagi aron mahimo nga mas kampante atong maigsuon niya, mas dali na sila nga ma-express sa ilang pagbati. Oo, salamat. Si Sister Karen Byron. Og sa teksto, makita nato nga milabay pa ang daghang adlaw.
una nasulti ni Elias kang Jehova ang iyang mga kabalaka. So sa atong bahin pod kinahanglan di itang magpapailubon. Dili nato lauman nga diha-diha mo open ang atong mga igsuon basin natay buhaton una nga mga practical nga paagi nga ma-reach out sila. Pero kinahanglan lang ang pagpailob para nga kung moabot ang panahon nga andam na sila nga mo-open. So naagi hapon ta nga andam maminaw sa ilang mga problema. Salamat. So atong repasuhon kining gikan sa parapo 4 ngadto sa parapo 7 ang unang subtitulo unsay nakatunan nato dinhi. Kinahanglan unsay atong himuon. Si Brother Remart. Paminawan og maayo, mahimong mapailubon og mahimog mga lakang mga paagi nga mahimong komportable ang igsoon nga mosulti sa iyang mga pangbati. Okay, salamat, no? So mopadayon ta diri sa ikaduhang subtitulo, Ilha ang mga igsuon. Dinitas para po 8. Si Agar nga sulugoon ni Sarai, may gihimong dili maayo, human siya maasawa ni Abram. Dihang nagmabdo siya, iyang gitamay si Sarai, kinsa walay anak. Gubot kaayo ang sitwasyon nga sa ulahi, milaya si Agar, kay gipakaulawan siya ni Sarai. Kay dili tahingpit, magunahon na tingali ta nga angay lang kang Agar ang nahitabo niya tungod sa iyang pagkagarbosa. Pero lahi ang hunahuna ni Jehova kang Agar. Nagpadala siya kang anghel ngadto kaniya. Dihang nakita sa anghel si Agar, iyang gitabangan si Agar nga mag-usab sa iyang kinaiya o gipanalanginan siya. Naamguhan ni Agar nga si Jehova nagtan-aw kaniya ug nahibalo sa tanan bahin sa iyang sitwasyon. Tungod ni ana, napalihok siya sa pagtawag kang Jehova ingong Dios nga makakita sa tanan nga nakakita kanako. Okay, salamat. So aya nato ipabangon ang pangutana atong ipabasa palihog kang Michelle Frondosa ang Genesis kapitulo 16 bersikulo 7 ngadto sa 13. Sa ulahi, nakita siya sa anghel ni Jehova sa usa ka tuburan sa tubig sa kamingawan. Ang tuburan nga diha sa dalan paingon sa sur. Ug siya miingon, Agar, sulugoon ni Sarai, asa man kagikan ug asa ka paingon? Siya mitubag, milayas ko sa akong agalon nga si Sarai. Ang anghel ni Jehova miingon kaniya, balik sa imong agalong babayi ug paubos niya. Unya ang anghel ni Jehova miingon, akong padaghanon pag-ayo ang imong kaliwat hangtod nga dili na kini maihap. Ang anghel ni Jehova midugang, mabdos ka, ug mga nakaglalaki, ug nganli siyag Ismael, kay nadungog ni Jehova ang imong kasakit. Mahisama siyag ihalas nga asno, siya makig-away sa tanan, ug ang tanan makig-away niya, ug siya magpuyo duo sa tanan niyang igsuon. Unya siya mitawag sa ngalan ni Jehova ug miingon, ikaw ang Diyos nga makakita sa tanan, kay matod pa niya, nakita bagayod nako siya nga nakakita kanako. Okay, salamat, no? Karon diritas pangutana. Sumala sa Genesis 16:7 hangtod sa 13, giunsa pagtabang ni Jehova si Agar. Sister Paborada. Si Jehova nagpadalag anghel kang Agar. Nga gitabangan siya sa anghel nga mag-usab sa iyang kinaiya o gipanalanginan siya. So sigurado nga naamguhan ni Agar nga nagtan-aw si Jehova ug nahibalo sa iyang sitwasyon kay bahin man sa iyang kahimtang ang gisulti sa anghel. Okay, salamat. Sister Bermejo. Niya sa gibasa nga teksto makita nato nga milayas magud ni si Agar kay gipakaulawan siya ni Sarai. Nya may imagine nato nga sa iyang paglayas nag-inusara rato siya nga nagbaktas dayon tingali sa dalan kaniadto. Peligroso gito kay talagsara ang naay mangagi tingali libon pod to. Nya nabay mga hayop nga iya ang matagbuan tingali. So nakita to siya ni Jehova unya. Lisod to para kang Agar unya. Kita nato nga mabdos pagid siya. Nya amo to nga wala siya pasagdi ni Jehova gipadala niya ang anghel para tabangan si Agar. Okay, salamat. Nindot nga punto. Si Brother Tumuksok. Nya nindot pud kay approach si Jehova pinaagi sa anghel kang Agar kay humanya dasiga or tabangan ang si Agar nga magbag-o siyang hunahuna balik sa imong agalon pagpaubos sa imong kaugalingon wala siya mingon nga
tungod man kun sa imo ha. Sala ba na nimo? Dili wala niya sa ginli siyang gihimo. Although mo to'y rason. Pero instead, nihatag hinuon siya maayog makapadasig nga mga pulong nga panalanginan tika mo inyo si Jehovah. So nindot kay approach sa Jehovah nga ang effect kang Agar nabati gyud niya nga nagtan-aw na minaw niya si Jehovah. Okay, salamat. Okay, si Brother Remark Torres. Sa Genesis 16:8 no ko'y nakatunan diri kung paagi sa anghel ni Jehovah sa pag-approach kay Hagar. Sa verse 8 atong makita diri nga kung unsa ka komportable si Hagar nga mutubag sa mga pangutana sa anghel. Unang sigurado nga muuyon ta nga kalmado nga gika istorya sa anghel si Hagar. Kung dili kalmado pa nga gika istorya sa anghel si Hagar, siguradong mahadlok umdagan to si Hagar. Manang akong nakatunan nga kung mangutana sa kalmado nga paagi para komportable ang igsoon nga motubag. Okay, daghang salamat. Karon, tanaw na to na pud sa bersikulo 9, no? Kung sa parapo 9 kung sa unsang paagi nga gitan-aw ni Jehovah si Agar. Palihog sa parapo. Unsay nakita ni Jehovah kang Agar? Nahibalo siya pag-ayo sa kaagi ni Agar ug sa tanang na-eksperyensyahan niini. Si Agar mao Ehiptohanon nga nagpuyo sa Hebrohanong panimalay. Mibati kaha siya usahay nga dili siya dinawat. Gimingaw kaha siya sa iyang pamilya ug sa iyang lugar. Dili lang siya ang asawa ni Abram. Dihay panahon nga ang pipila sa matinumanong lalaki dili lang usay asawa. Pero dili kana ang orihinal nga katuyuan ni Jehovah. Busa dili ikatingala nga kini nga kahimtang sagad mo resultag pagselos ug pagdumot. Nahibalo si Jehovah nga sayop ang pagtamay ni Agar kang Saray. Pero gikonsiderar niya ang gibati ug ang sitwasyon ni Agar maong gipakitaan niya siyag kaayo. Okay, salamat. So sa pangutana, nganong gipakitaan sa Dios og kaayo si Agar? Si Sister Frondosa. Kay nailhan ni Jehovah si Agar nga samtang naa pa siya sa Ehipto, tingali nakita ni Jehovah siya nga dili man siya alagad sa una pero sa diha nga nahimo siyang kining katabang ni Saray, nagpakita siya og pagtuo kang Jehovah. Unya tungod kay lahi iyang kultura, nag-adapt siya sa didto sa iyang bag-ong lugar. Unya sa daghan kay siya gi-adjust didto pero niabot gid sa panahon nga sa diha nga naasawa na siya ni Abraham nya nagbasig na siya yung mga hormonal changes atong panahon na nga dali ra siya masilo nya sa diha nga nag-away sila sa atensyon ni Abraham nasabtan to tanan ni Jehovah mao na nga ang pagpakita ni Jehovah kaayo kang Agar dili lang sa katong iyang nahimo nga batok kang Saray pero nakita niya nga kanang tungod sa iyang pagbati, pagselos nga tingali mo to'y hinungdan. Okay, salamat, no? Okay, nindot nga mga punto to. Di karon mo padayon ta sa bersikulo 10 unsaon nato pagsundog si Jehovah. Para po 10. Masundog nato si Jehovah kung atong sabton ang mga igsuon. Ilha pag-ayo ang mga igsuon. Pakigistorya nila una ug human sa tigom, pakigpartner nila sa ministeryo ug kun posible imbitaha sila pangaon. Kung imo nang himuon, tingali mahibaloan nimo nga ang sister nga murag dili mahigalaon, maulawon di ay. Ang brother nga abi nimo materialistiko, may natagon di ay kaayo. O ang pamilya nga sagad maulahi sa tigom, ginalutos di ay. Siyempre, dili ta angeng manghilabot sa kalihukan sa ubang tao. Pero maayo nga naatay mahibaluan bahin sa atom nga igsuon ug sa mga sirkumstansya nga nakaimpluwensya sa ilang personalidad. Okay, salamat. Nindot nga mga pahinomdom ni. Diretas para po Jess, sa unsang paagi, mailhan nato pag-ayo ang mga igsuon. Unsay mga practical nga example nga kiskutan dinhi. Si Brother Pascual. Ang pagkaila sa atong mga igsuon, pag-ayo, dili automatiko. Dili na siya mahimo sa usalang kaadlaw. Malagmit pipila ka mga adlaw, pipila ka simana, pipila ka bulan, o pipila po ka tuig.
mo na nga girekomenda nga makig-istorya kita kanila pagkauman sa tigom, makikpag-partner sa ila sa ministeryo, dili lang kausa kaduha, basig mahimong regular aron singana mas masabtan nato og mailhan gyud nato ang ato mga igsoon. Okay, husto na. Si Brother Dayok. Gitambagan ta din hinga, ilho na to pag-ayo mga igsuon. Pero to what extent man nga may laila na to pag-ayo mga igsuon. Gitambagan ta din sa unang Timoteo 5:13 nga dili ta mahimong mga hilabtanon sa kaliukan sa ubang tawo. So nagpasabot ni nga dili ta ngay nga manghilabot sa private nga matter sa uban. Muna nga gipakita din nga dili extremes atong pag-ila-ila sa igsuon, dili sobra nga apil na ang private nga mga matters, dili pod taphaw. Muna gisgutan sa para po maayo nga naatay mahibaluan. So moderate nga knowledge, igo lang nga makabalota sa ilang sirkumstansya. Salamat. Si Brother Miro. Na kaning diri sa last paragraph nga gisgutan nga maayo nga naatay mahibaluan bahin sa atong mga igsuon ug sa mga sirkumstansya nga naka-impluwensya sa ilang personalidad. Masundog nato si Jehova ba nga bisan pagkabalo siya nga dunay dili maayo nga hiyas o taras si Agar, pero naihinungdan nga nung nahitabo to og ihatong gidawat ug munay nakatabang nga mapalig-on niya si Agar ug mo punay pwede natong masundog. Salamat. Si Brother Tumugsok. Nindot po ning giingon sa Job 6:29, mo ni tingog niya itong mga usahay mga taong maulawon, no? Dili ka expressive silang kaugalingon. In their behalf, musulti nga palihog, usbang inyong huna-huna. Ayaw kog hukmi. Subot pasabot, usahay, makita ra nato silang dili magtingog, hilumon, pero within them, nadi sila maayong mga hiyas. So, nindot kayo nga, maningkamot po tang makikistorya nila, ilhon sila kay diha lang nato sila mailan sa katibukan kung buhaton natang unang tikang ang pagduol ug pagpakigistorya. Okay, daghang salamat. Karon dinhi na punta sa para po 11, unsa na po'y makatunan nato dinhi. Ang mga ansyano ilabi na ang angeng makaila pag-ayo sa mga igsuon nga ilang giatiman. Konsideraha ang pananglitan ni Arthur nga tigdumala sa sirkito kaniadto. Siya ug ang laing ansyano mibisita sa usa ka sister nga murag maulawon. Nahibaluan namo nga ang iyang bana namatay, wala madugay human sila maminyo. Si Arthur miingon. Bisan pa sa mga kalisdanan, napadako niya ang iyang duha ka anak nga babae nga lig-on og espiritualidad. Pero karon, halap na ang iyang pananaw ug nag-antos siya sa depresyon. Bisan pa niana, lig-on gihapon siya gugma og pagtuo kang Jehova. Naamguhan namo nga daghan di ay kaayo mig makatunan sa maayong ehemplo niini nga sister. Gisundog niini nga tigdumala sa sirkito ang ehemplo ni Jehova. Si Jehova nakaila sa iyang mga karnero ug nahibalo sa ilang mga kasakit. Kung ang mga ansyano nakaila pag-ayo sa mga karnero, mas makatabang sila kanila. Okay, salamat. Sa 11, nganong importante nga mailhan pag-ayo sa mga ansyano ang mga karnero? Si Brother Prontosa. Aron matabangan sila kung unsa ang ilahang gikinahanglan kung nainundom ko ani sa kasinatian personally doon dito sa amo kanhing mga kongregasyon doon ay bag-ong idarana nga negosyante ug maigpamarog ug matingala ko nga ang iyahang kanunay kauban sa pagsangyaw iya lang asawa. Kunya mo to nga usa kay gayon naghangyo na ako siyang uban tatay. Sige. Ya sa dihang ako siyang gihangyo nga tay pwede nimo basahon kining teksto. Sige lang ikaw lang kala. Mo to natingala na pud ko nga mo tong gipangutana na ako tong iyang asawa si nanay. Unay ay si tatay mo di no read no write na siya. So kada ato kami nga mga elder nahibalo nami kung unsaon siya sa pag-uban sa sangyaw, sanglit na balo naman mi sa iya nga kaimtang. Oo, nindot na nga kasinatian, no? Karon unsa po'y kasinatian diri sa usa ka ansyano o kining tigdumala sa sirkito. Brother Tumugsok. May pagkahulagway din sa pani 17 kini experience ni Brother Arthur sa ka circuit overseer nga na yang namatikdan sa ka sister nga murag maulawon, no? Siguro sa at first instance impression ani murag
awkward kay ni duulon nga sister makita pa lang nimo sa expression sa iyang naong. Pero iyang nailhan day nga kining sister namatay ang bana, human sila taud-taud human sila makasal, unya nagpadako siya duha ka anak, bisag walay bana, ingong single mother, unya. Pero maayog spiritualidad ang iyang mga anak, sunindot kaayo. Napod siya depression. Unya halap na yung mga mata. Pero bisan pa sinana ligon siya og kanang gugmak ngayon, tambong gyapon siya mga tigom. So nahimo na mailhan tungod kay sa sunod nga picture makita nato nga nakig-istorya siya kauban sa kansyano para mas mailhan pa unsang debate. Unya mas nakita nila kung saan paagi siya tabangan unsa iyahang specific needs ingong usa ka alagad ni Jehova. Salamat, no? Nindot nga mga punto. Di karon din hinapunta sa lain pang kasinatian dirita sa para po 12. Kung mailhan nimo pag-ayo ang igsuon nga imong gikalagutan, tingali mas masabtan nimo siya. Konsiderahan ni nga pananglitan. Naay sister sa among kongregasyon nga dako kaig tingog. Miingon si Yepye nga taga-Asya. Para nako wala siya maayong pamatasan. Pero dihang nagka-partner mi sa ministeryo, nahibaluan nako nga kaniadto motabang di siya siyang ginikanan sa pagbaligyag isda sa merkado. Kinahanglan siyang musultig kusog aron manawag og customer. Si Yepye midugang. Akong nakatunan nga kinahanglan akong mahibaluan ang kaagi sa mga igsuon aron mas masabtan nako sila. Kinahanglan ang paningkamot aron mas mailhan ang mga igsuon. Pero kung sundon nimo ang tambag sa Biblia nga buksan pag-ayo ang imong kasing-kasing, imong gisundog si Jehova, kinsa nahigugma sa tanang matang sa tao. Salamat. Dirita sa para po 12 nga pangutana, unsay maayong resulta dihang naningkamot si Yepye nga mailhan ang usa ka sister sa ilang kongregasyon. Sister Rose Faborada. Sumala kang Yipi na ay sister sa ilang kongregasyon nga dako kay tingog. Nga para niya wala siya maayong pamatasan. Pero sa dihang naningkamot si Yipi nga mailhan ang maong sister, nahibaluan niya nga kaniadto motabang di ay ang maong sister sa iyang ginikanan sa pagbaligyag isda sa merkado. Mao nga kinahanglan siyang musultig kusog aron nga manawag og customer. So nasabtan ni Yipi nganong dako kay tingog ang maong sister og nausab ang iyang dili maayong impression sa maong sister. Okay, daghang salamat, no? Makapahimuot po nga eksperyensya, di ba? Okay, Michelle, ito na kay ikadugang. Og tungod sa iyang paningkamot nga mailhan ang sister, wala na siya nahimong judgmental nga wa gyud na siya batasan, di na ko ganahan sa iya. So na-save niya ang friendship unya, nadasig pud siya sa ayahang nahibalan unya ang 2 Corintos 6:11-13 wala niya gilimitahan ang iyang gugma, nagpalapad siya. Okay, salamat. Brother Pondosa. Naputoy kasinatian nga usa ka batanon pa nga sister, professional siya nga nung di magyud ni siya mo sangyaw nga ligon pa man o may pa man o panglawas. Dito di ay nahibaluan sa mga elder nga naaday siya ay sakit nga kung bawal sa iya magpainit kay magkalat ang sakit niya o kanang na siya ay sa abog nga allergy. So tungod niadto mas nasabtan siya sa mga igsuon. Okay. Nindot nga punto na. Sister Karen. Sa 1 Timoteo 2:3-4, si Jehovah nahigugma sa tanang matang sa mga tawo. So kung kita naningkamot puta nga mailhan pag-ayo ang atong mga igsuon o gigugmaon sila kung unsa sila, so ato pong gisundog si Jehovah. Nindot na siya nga punto. So review gikan sa para po 8 ngadto sa 12 unsay gidasig nato nga angay natong himuon. Si Brother Tumugsok. Gidasig ta nga ilhon gyud ang atong mga igsoon pinaagi sa praktikal nga mga paagi sa pagpakig-istorya nila, pagpakig-uban para malikayan nato nga hukman sila kun dili mas higugmaon pa nato kung kinsa sila. Okay, daghang salamat, no? So dinhi na ta karon sa katapusan kining magmabination. Sige, tan-aw na po nato unsay atong makatunan dinhi sa para po 13 paliho. Sa importanteng panahon sa kinabuhi ni Lot, siya naglangay-langay sa pagtuman sa sugo ni Jehova. Duha ka anghel ang mibisita kang Lot ug miingon
ug miingon nga siya ug ang iyang pamilya angay mogawas sa Sodoma. Ngano? Sila miingon, among laglagon kining dapita. Pagkabanag-banag, si Lot ug ang iyang pamilya wala gihapon manghawa. Busa gipasidan-an pag-usab sa mga anghel si Lot. Pero naglangay-langay gihapon siya. Tingali magunahon ta nga gibaliwala ra o gisupak pagani ni Lot ang sugo ni Jehova. Pero wala muhunong si Jehova sa pagtabang kaniya. Tungod sa kaluoy ni Jehova kaniya, gihawiran sa mga anghel ang kamot sa pamilya ug gidala sila sa gawas sa syudad. Okay, salamat. So ay hata magpatungha sa pangutana atong hangyoon si Sister Queenie, basahon ang Genesis 19:15 ug 16. Sa mibanag-banag na, giapura sa mga anghel si Lot. Pagdali, dadang imong asawa ug ang imong duha ka anak nga babayi nga niya dinhi, aron dili mo mga matay diyang silutan ang syudad tungod sa sala niini. Apan naglangay-langay gihapon siya, mga tungod sa kaluoy ni Jehova kaniya, gihawiran sa mga lalaki ang iyang kamot, ang kamot sa iyang asawa ug ang kamot sa iyang duha ka anak nga babayi, ug ilang gidala sila sa gawas sa syudad. Okay, daghan salamat. So sumala sa Genesis 19:15 ug 16, unsay gihimo sa mga anghel dihang naglangay-langay si Lot og ngano? Unsay gihimo sa mga anghel? Okay, si Brother Pascual. Kung sa atong bahin, langay-langayan, murag ibili na nato, ano? Pero diri gipakita nga ang kaluoy ni Jehova kang Lot uban sa iyang pamilya. O gipakita kini ni Jehova pinaagi sa pagsugo sa mga anghel nga hawiran ang ilang mga kamot og dalon sila sa luwas nga lugar. Salamat. Kung Brother Tumugsok. Sa Genesis 19:12-13, klaro man kay instruction nga pagawsa yung mga anak kay ang mahitabo laglagon kining dapita. So klaro man to, dili to siya kanang murag unsa pa may explain kinahanglan pag-explanation, self-explanatory na kay itong instruction ni Jehovah. So kung hunaon-naon murag nisupak pa gani si Lot sa gihimo kay naglangay-langay gud sila kung hunahon-naon. Pero makita nato nga wala nag-focus against si Jehovah sa maong kuan, sa maong reaction ni Lot, kundi na siya gitan-aw nga laing rason. Nya ang kaluoy ang mas milabaw. Mao nga gihawiran niya ang ilang kamot pinag sa anghel o gipagawas sila sa maong syudad. Okay, daghang salamat. So nindot nga inindot nga kasinatian o kanang panag-ingnan ni Jehovah God, no? Di karon dirita sa para po 14. Tingali naluoy si Jehova kang Lot tungod sa daghang rason. Basi nagduha-duha pagbiya si Lot sa iyang balay, kay nahadlok siya sa mga tao sa gawas sa syudad. Doon na pa'y ubang kapilugruhan. Tingali nahibalo si Lot bahin sa duha ka hari nga nahulog sa mga bangag nga punog aspalto diha sa duol nga walog. Ingong bana og amahan, siguradong nabalaka si Lot sa iyang pamilya. Dugang pa, dato si Lot, busa posible nga doon na siya nindot nga balay sa Sodoma. Siyempre, walay usa ni ana ang maayong rason nga dili dayon mosunod si Lot sa sugo ni Jehova. Pero wala magpokus si Jehova sa sayop ni Lot. Hinunua, giisip niya siya nga matarong. Okay, daghang salamat. Dirita sa para po 14. Ngano kahang naluoy si Jehova kang Lot? Bisan og langay-langayan siya, nganong nagpakita siya kaluoy. Si Brother Ramiro. Nagpakita kaluoy si Jehovah kang Lot tungod kay kung ato adayng basahon posible nga daghag bisag dili kayo balido nga mga rason pero naay mga rason si Lot pananglitan kung atong sumahon ni siya giisip na niya ang Sodoma nga kanang comfort zone kay naman diri iyang balay nya naguna-una siya nga kumugawas basin peligroso na poy record nga na mga hari nga ning nahulog sa bangag so basig mahulog pud sila didto nya napod sa pamilya nga dala basin ihang duha ka anak nga babaye o nya ihang asawa hinay nang mulakaw o wala na anad nga kanang muadto og bukid daghan kay sa gihuna-huna nga posible nga
tabang to siya nga mahimong maghinay-hinay apan si Jehova sa iyang bahin wala nag-focus bahin sa mga dili balido nga rason lot. Yan, salamat, no? Nindot kayo nga panag-ingnan. Karon atong tanawon diri sa para po 15 unsaon nato ni pagpadapat. Imbis hukman ang mga lihok sa usa ka tawo, paningkamuti nga masabtan ang iyang gibati. Kanay gihimo ni Veronica, sister nga taga Europe. Naay sister nga murag sa puton, siya miingon. Permi siyang magpalain sa kaugalingon. Usahay mahadlok kong moduol niya. Pero nagunahon ako, kung ako'y naa sa iyang sitwasyon, gusto gyud nako nga naa ako'y amiga. Busa mi desisyon ko nga mangumusta niya. O gisultihan ko niya sa iyang gibati. Karon mas nakasabot nako niya. Okay, salamat, no? So dirita sa para po 15. Imbis hukman ang lihok sa usa ka tawo, unsay angay natong himuon? Sister Frondosa. Ang experience sa paragraph bahin kang Veronica na siya'y na matikdan nga sister nga sa puton unya nagapalain pud sa iyang kaugalingon ni epekto to sa iyaha nga mahadlok siya nga makipag-istorya sa iyaha murag ginalikayan na tong maong sister pero ang praktikal nga gihimo ni Veronica imbis nga iyahang hukman siya nga laig batasan gikamusta niya tungod adto mas nailhan niya kun nganong ingon ana ang maong sister. Salamat. Si Brother Remart. Sama sa gibuhat ni Veronica diri, so dili ni panahon nga padayon natong hukman ang usa ka igsoon. Hinuon kay gayunan ni nato nga pangitaon o dulon kadtong mga igsoon nga diya sa atong kongregasyon nga murag tanaw nato murag strikto tan-awon. Kung buhaton nato na mas mailhan pa nato sila dili lang base sa atong nakita. Okay, daghang salamat, no? Karon mo prayon ta sa para po 16. Si Jehova lang ang bug-os nakasabot kanato. Busa hangyoa siya nga tabangan kang makita kung unsay iyang nakita sa uban ug masabtan kung sa unsang paagi magmabination ka kanila. Ang pag-ampo nakatabang sa sister nga si Angela nga mahimong mas mabination. Dihay sister sa ilang kongregasyon nga lisod ikasinabot. Si Angela miingon. Sayon ra gyud untang manaway sa sister ug maglikay niya. Pero gihangyo nako si Jehova nga tabangan ko sa pagsabot niya. Gitubag ba ni Jehova ang pag-ampo ni Angela? Siya miingon. Nag-uban mi sa ministeryo ug human ni ana nag-istoryahanay mig pipila ka oras. Mabination kong naminaw niya. Karon mas ganahan ko niya ug gusto na ko siyang tabangan. Okay, daghang salamat. Sa pangutana 16, nganong angay tang mag-ampo nga mahimong mas mabination? Sister Bermijo. Kay sa Proverbio 15:11 gisgutan dinhi nga si Jehova lang gyud ang bug-os nga nakasabot kanato maong gikinahanglan nato nga pangayon ang iyang tabang pinaagig pag-ampo nga para mahimong mas mabination. Nindot nga punto na. Brother Pondosa. O usahay ginanglan gid natong tabang kay kaning pagkamabination kay usahay di nato mabati ang pagbati atong usa kung wa nato magian. Nga kung mingon ta usahay nga sige lang kay masabtan rin nila ni kung sila na pod. So manangkikinahanglan ta og pagtabang ni Jehova nga bisan wa ta nakaagian ang iyang gi-eksperyensyahan nga masabtan nato pod siya sama ning sa para po. Okay. Salamat. Karon kinsay gusto mo hatag og komento sa picture? Sige, si Sister Karen. Hindot ang gihimo sa sister nga nasa picture kay wa niya padugaya ang iyang negatibong panghunahuna sa sister kay diha-diha iyang gipangumusta ang sister kay makita nato sa picture nga pareha raman ang ilang sinina so siguradong nahitabo ni sa maong adlaw ra mismo. So kung maningkamot dayta nga duulo ng atong mga igsuon, kumustahon sila, mas daling matulid ang atong sayop nga panghunahuna. Nindot nga punto na siya. Karon diritas katapusang para po. Dili maayong pilion lang nimo kung kinsa sa mga igsoon ang imong pakitaag pagka mabination. Silang tanan nagatubang og mga problema sama kang Hunas, Elias, Agar ug Lot.
Sa daghang higayon, sila ra po'y nakaingon sa ilang problema. Ang tinuod, may mga higayon nga nahitabo pud na kanato. Busa makatarunganon nga hangyoon ta ni Jehova sa pagpakitag simpatiya sa usag-usa. Kung sundo nato si Jehova, mapalig-on nato ang panaghiusa sa atong nindot kaayo nga tibuok kalibutang pamilya. Busa sa atong pagtatar sa uban, hinaot nga magmadeterminado tang maminaw, magkat-on, ug magmabination. Okay, daghang salamat, Brother Postane, sa imong pagbasa. Di karon dinhita sa para po 17 nga pangutana, unsay angay natong determinasyon? Si Sister Frondosa. Determinado tang maghatag para sa kuha determinado ko nga maghatag og extra time nga mo maminaw maglantaw sa mga igsuon kon ang nganong ingon ana ang ilahang personality tungod ni ana kung matagaan ako na siya og higayon mas mabati na ako og makahimo kog simpatiya sa mga igsuon. Okay, daghang salamat. Si Brother Miro. Tanan man sa ato niya ilabi na ato mga igsoon sa gawas. Nagatubang gyud og problema pero usahay sama kang Agar ug kang Lot sila ra po hinungdan sa ilahang mga problema. Pero sa diha nga nasa problema atong mga igsoon, wala sila nagkinahanglan og paghukom kun dili tabang. Makatabang ta sa ilaha kung maminaw ta, magkat-on ta bahin sa ilang kahimtang unya magbabination. Okay, salamat kaayo. Brother Dayok. Determinasyon po na ako nga buhaton akong pinakamaarangan nga masundog si Jehova siyang panglantaw aron nga mapabilin ang panaghiusa sa kongregasyon, dili lang sa kongregasyon, lakip na po sa tibuok pamilya nga tibuok kalibutang pamilya. Okay, daghang salamat. So direta sa atong review. Unsaon nato pagsundog si Jehova sa iyang pagpamati pag-ayo kang Hunas og Elias. Sister Queenie Bermejo. Kung kita pod mapainobsanon o mapailobon, dahil hulaton nato ang atong igsuon nga mahimong komportable silang musulti nato, dahil makapaminaw ta og ayo sa ila. Okay, very good. Si Brother Tumugsok. Importante gyud ang katunan ako importante gyud ang pagpailob, pero ang pagpailob dili lang kay kanang maghulat nga may istorya ang igsoon, kundi huptan ng maayong attitude, maayong approach sa mga igsoon samtang naghulat niya sa hustong panahon kung andam na sila may istorya, maminaw pag-ayo. Okay, salamat. So, ikaduha, unsaon nato pagsundog si Jehova sa iyang pagsabot sa kahimtang ni Agar. Sister Rose Favorada. Bisan pagsayop ang gihimong pagtamay ni Agar kang Saray, gikonsiderar ni Jehova ang kaagi o eksperyensya sa kinabuhi ni Agar. Nahibaloy siya pag-ayo kung unsay na sinatian niya. So aron nga masundog si Jehova, importante di ay nga ilhon nato pag-ayo ang mga igsuon pinaagi sa pagpakig-istorya ay haog human sa tigom, pakig-partner sa sangyaw, nya pag-imbitar og pangaon. Kay pinaagi ni ana mas mailhan og masabtan nato sila. Okay, daghang salamat. Karon sa katapusan nga review, unsaon nato pagsundog si Jehova sa iyang pagkamabination kang Lot. Si Brother Pondosa. Wala gi tanaw ni Jehova tong pagkalangayan ni Lot, no. Ang gitanaw ni Jehova ang iyahang pagbati sa safety sa iyang pamilya, labi na kay nakaagi pud siya og bad experience dito mismo sa Sodoma. Okay, salamat kayo. So salamat kayo mga igsuon ha sa inyong tubag o kini nakapalig-on kayod nato. Unsay atong nakatunan sa atong pagtuon karon? Well, tulo ka butang no, andam tang maminaw, andam nga ilho nato ang atong mga igsuon o andam tang nga magmabination. Kung sundo nato si Jehova, mapalig-on gyud nato ang atong panaghigugmaay ingon nga mga igsuon. So daghang salamat usab sa inyong pagpakig-ambit sa atong pagtuon. Di karon ato nang sarhan ang atong pagtuon pinaagi sa pag-awit, atong awiton ang awit 87 nga ang uluhan niini manambong ta aron madasig. Binasig kini sa Hebrewhanon kapitulo 10 bersikulo 24 ug 25. Ni atong paminawan ang atong musika.